Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipangalanan na ni President Bongbong Marcos si Justice Secretary Boying Rimulya isip bagong ombudsman sa nasod o sa kaadlaw human gipagawas ang shortlist sa posisyon. Pulihan ni Rimulya si former ombudsman Samuel Martires nga nahuman ang termino kaniadtong Hulyo 27. Mag-aalagad siya sa fixed term na 7 ka tuig nga walay reappointment. Sumala sa Presidential Communications Office padayon ng administrasyon sa kaligon ni ini sa pakibisog batok sa korupsyon sa tanang level sa gobyerno. Ilalom sa iyang liderato gilaumang paligunon ni Rimulya ang transparensya, mga anti-corruption measure ug ang matarong nga pagpatuman sa hustisya. Ang Office of the Ombudsman maoy nagadumala sa mga reklamo batok sa mga taas nga opisyal ug mga supervisory position sa gobyerno. Lakip na ang mga kaso nga adunay grabing sala o dagkong bili sa kwarta o propiedad. Sa miaging pagpangutana sa Judicial and Bar Council, giingon ni Rimulya nga dili niya tugutan nga gamiton ang tanod bayan isip armas sa politika. Matud pa niya, daghang kaso nga gipasaka tungod sa partisan politics. Ang uban adunay basihan apan ang uban wala. Buot niyang humnon ang mga practice nga gipasumad aron lang sa pagharas sa mga tao. Gipasalig sa PCO nga magapadayon ng administrasyon ni Marcos sa pagtuman sa transparensya, katarungan ug rule of law isip giya sa bag-ong Pilipinas nga nag-alagad sa katawhan. Sa usa ka press conference karong Martes, giingon ni Rimulya nga plano na niyang manumpa isip ombudsman sa Huwebes, October 9. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita o update. Amping tangtanan.